Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyakan nakipagadatan, sulang-ulang umano ko sampayan sa giyang kaiya mabubausayan. Mga pagariya, adin mapi awasiyat makapupuon si iku Imam Syafi'i rahimahullah. Yang kaiya wasiat na miyakapya ipagusyatan waya si iku mga ginawa tanu kamalatan tuwa mapungguna tanuron. Tigu Imam Syafi'i, talabna tarka adh-dhunub fawajadnahu bi salati ad-duha. Pimbebanu gami tigu Imam Syafi'i. Agyang kutua okit akibaga kanami sagyang kutua kang gelebek sa mga kadustaan. Ay maana nagi kutua mga rarat agalebek apya kawanwan ubas sumanusia na dinya ni manggelebek. Ino to mga pagariya, kagigyan ko to agalebek amarata na isa sa parakatan wallahu subhanahu wa ta'ala uditan o pananggilai na kesabapan aginan ukit akapakasultan o si iku apoy ko naraka jahannam uditan o rilai wallahu subhanahu wa ta'ala. Na si amiyatigi na miyato nagyang ko to ukitian sagyang ko to kitindagan ako sambayang duha. Ayaw maana naginan susunna ayaw orasyan na paglatan o kapakaranti agyang ko to alungan taman sagyang ko to waktu alhur. Kapakaya di sa ni sumbayang sutawa ayan ni atian na sunna asalat ad-duha. Sembayang sutaw sa 2 karakaat anta akapat karakaat anta akabaniyang penutup pagumani. Giyan ko tuwa lagi duto na upama ko sutaw na masyap yan uto na pagpakabagragyan ko tuwa paratean yan na uwaden asagedun akapakapenggelebek yan sa marata nakibagak yan nagyang ko tuwa galebek amarata. Na mga pagariya siya pantanwanan sabab sa giyang kaiya masat tanu natanto din ako pimbutalan o iblis piperasan o syaitan agyang ko to mga galebek amarata. Alang-alang agyang ko to parati agyang ko to manusia na pagpakalubay sa kaniyan na mapakaya manggalabak yan agyang ko to marata. Nagina ni bulog yan. Ikadua tigu Imam Syafi'i talabna diya al-qubur. Pimbebanugami wanto na ukit akasindawan agyang ko to kubur o manusia. Ayaw maana nagyang ko to kapatay o manusia pemulaan sa agyang ko to lupa. Napakasindu wag yung kutwa kubanian na siya miyatigin na miyatoon sa yung kutwa kabatiya sa Quran. Mga pagariya, upang mabis ko prumasayan tano, nagubagan tano sa oras sa yung kutwa kabatiya sa Quran, na ayabalas yan, na amay kamatagutan sa yung kutwa di dalam malupa. Ami kubur tano nakasisinduan yan yung kutwa mga kubatan. Na mga bangsami, lalayon tano, babagan sa oras ang mga ginawa tanwa pakabatiatan sa Quran. Di tano talikudan sa Quran. Di tano indirenon agyang kuto kabatiya sa Quran. Kaysanan sa agyang kuto ukit akasinduan agyang kuto mga kubutan. Ikatulwa tigu Imam Syafi'i talabna ubur as-sirat. Pimbebanu kami agyang kuto akakelebudir kami sa agyang kuto akapaka ukitami sa agyang kuto as-sirat al-mustaqim. Sa alungan amori mga bangsami na nagyang kuto ukita pagukitan paman na tigu mga ulama amyak kagara-garang uto. Agyang kuto as-sirat al-mustaqim na ayak kabubaan yan na suapoy ko naraka jahannam. Naupun sutaw na da amalian amapya. Nagyang kuto akapagukitian roo. Natanto din ako kepasangan. Kami kagara-garang utwa paman na ukita. Na mga tao, ada amyang galabakian amapia. Sa ayamal agalabakian na marata. Nagyuto din mambu. Iskanian na keregenan taman sa maulog skanian sa giyang kuto apoy ko naraka jihadna. Ay ikapat mga bangsa miyawa akaturo agwasiyat Imam Syafi'i na tigyan na talab na dhilla al-arsh.
Pimbabanuga mi atigian wanto nay ukit sagiang kutua kapakasirong ami sagiang kutua Arsur Rahman. Ginan sumasa mga bangsa miya pekayaw-yaw. Agiang kutua paman na betad agiang kutua mga uripan wallahu subhanahu wa ta'ala. Umanisa nakabayaian na nakasirungan niyan sabab sagiang kutua pekarani soalungan nagu mga tao na tanto din ako makapagating sa malaka pagating. Na mga tao apapakasirong ng wallahu subhanahu wa ta'ala. Sagiang kutua arsyan na si amiyatigu Imam Shafi'i miyatuon sagiang kutua suhbatus salihin. Aya bulong yan nagiang kutua kipagpadaan kapiking ginawai. Sagiang kutua mga tao ami pipiya. Mga tao mga pipiya. Malaw nagiang kutua agama. Nagu tao asisiyap niya nagiang kutua agama niya. Ginan sa mga tao mala isang gila. Ginan sa mga tao mala ikalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nasira ni mapia ipagpada. Sira ni mapia ding ginawai. Kaupama kubatan siran din naming ginawai. Napkasugub tanuiran sa giyang kutua mapia. Ukit akapakalagiang kutua para tiyatan iku Allah subhanahu wa ta'ala. Upaman uaya matuon tanwa mga ginaway tanong nagiyang kutua mga tao malai galabak amarata na gumawa raw sa giyang kutua mga kadustaan na mapakaya sa katanoy matuyukiran sa giyang kutua galabak amarata. Ilidas tanuron wallahu subhanahu wa ta'ala mga bangsami giyang kaiyawasiyat na panganing usik wallah makawasiyat ko mga ginawa tanong na giyang kaiyamiyang aloy na mapadalam si ko mga ginawa tanong na namamakasultano sa surga wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikalimutan langon wallahu subhanahu wa ta'ala rilaan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala saya pagkaurian akan saya na panganing kuku Allah misampayaya si iku mga pagaritan o mga bangsa tanu saya ukitian na mugup tanu mag-share sa giyang kaiya lagi daya ang mga wasiat ang mga pipiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.